Hello mga igsoon ko din ni Kristo, ngayong adlaw kaninyong tanan. Dinhinin video ha inyong mapaminawan ang tingog sa katao nga gigamit og gipuy-an sa balaang espiritu sa kamatuoran. Og dinhinin ni video ha nga inyong masaksihan karon mao kini ang sumpay sa kasinatian ug sa kasaysayan. Sa mga tao nga kanunay kong ginaisgutan nganha kaninyo. Usa ka tawo nga gigamit og gipuy-an sa balaang espiritu sa kamatuoran. Kay dili man mahimo nga gamiton sa balaang espiritu sa kamatuoran. Wala kini kasinatian kaniadto sa pagpanudlo, pagwali, bahin sa balaang kasulatan ug sa pag-alagad sa katawhan. Ilabi na nga kinahanglan nga mag-antos kini sa iyang kagalingon aron lamang sa pagsunod ni Kristo. Ug karon mga igsoon, aron inyo gayud siyang mailhan kung kinsa siya kaniadto ato siyang paminawan. Kay kung naay masakiton, busog raman pud ko. Nya, wala po ko na kinaghatag, wala. Ano ba, yung hapisa na. Depende na, kasing-kasing hatag na sila dito. Kay mas maayo nga dili ko tagaan kaysa tagaan ko nga magbagulbol sila ug magunahuna sa ilang gihatag. Nya, naagi gani ko sa unag sakit kay gitagaan kong dako-dako, dili ko mo dawat pero kinasing-kasing man dito. Tulupog ko ka adlaw gyud. Sweetom na si auntie nimo, ipadala ko ng doktor, di ko kaginawa. Soka, kalibang, sakit akong tiyan. Sige kong hilak, pero madto sila dito para di ko ipadala ng doktor. Utong-utong lang ko. Kay namin minsahin ako. Kay nga nung kunong wa na ko gidawat, na kinasing-kasing man to. Kuha man tong itambala na disgrasya di sa motor. Kay maulaw man ko nga mudawat kay wala man ko nagkinahanglan na. Dahito nag-ingon ang Ginoo, ilamang kaakuhan dawata kay para pod silang makabahandi pod kanang kumbaga kung nakatabang siya silang kaakuhan ang Dios na pod maghatag niya. Mao nang kanang ginabasa karon ika na po. Unya kung akong gamiton na pod ng atawhanon, magsige kog daig-daig karon maghatag sila na pugos nya sa ara na ko kaluwasan, ako nang tulubagon. Pero mao di ay na nga kung aduna day kinasing-kasing gihatag, ayaw palakpaki, ayaw sa ipasundayag ang Dios na anak mahibalo, ug ayaw pud ingna nga kung maghatag sila maluwas kay ang tao ana taas maggarbo boy. Gusto man silang daygon kay sure na gud ingno nagugkang maluwas di base pagtanan nimong kabtangan nya mao man ang gibuhat sa kadaghanan ug maabot tong panahon hugot naman ang akong kasing-kasing kung adunay mga tao magpakaruingnan magwali ang mga pare kanang magkatakatawa na mga kaabang magkatakatawa na sa sala niya nagapakaon sa lawas niya mo reflect man sa kong kasing-kasing nga mubadlo mo tong gapugong ko puno ko sa singot kay ngano lisod man pud kay sabton kay respeto man ko mo tong diri na pud sila diri di na ko moinom say mana. Pwede na ko isulti si Padalito diri bago pa ganito. Unya, mao to nga time nga musulod na ko sa simbahan, maghiling na ko ug ang espiritu musulod na ko daghan gyud makakita sa kong kamot katurapog nasa ubos musiga unya mo reflect abi nimo boy kung maingon silang nagpagino-ginoo ko bugat kay kung kasing-kasing ato nga time kay ngano man dili humble ako abi ang konon jud ulawan jud ko magpasigarbo lang ko magparon-aron lang ko nga di ko maulaw dili ko gusto ano man ang akong kasing-kasing dili lalim ang gamiton sa espiritu mabuto jud ka kung dili ka mobalaan mo to ga vibrate ko matumba ko unya kung dili ko mutindog didto magsakit man ko diri maglubog man ko kay musuko ang mga espiritu kay daghan man kuno ang nagkinahanglan nga hikapon ang ilang mga agtang ang pagduig sa espiritu unya sultian ako sila mo tong mugunit na kog microphone musulti na ko haw paubos pasaylo nya maigo man ang uban nya wala man nagabasa sa balaang kasulatan ato nga time wala ko nagbasa pa wala nag-Bible ko ni wala natingala ko nga akong gisulti nya sige na tagbasa naaman ay sa balaang kasulatan kay ang gisudlo nako ingon siya
Di ingon magadi ay na, ingon man siya. Subayan ninyo ako, tundugan ninyo ako, ana-ana ang tanan subaya. Mao din na ang nahitabo karon sa gigamit sa mga nagtuon ng mga magtutudlo na gigamit ang Dios, magpili-pili og pabor kanila. Dito adunay pamagat title, ang chapter na timan-an lang nimo asa pila ka importante og bersikulo. Sugdon gyud ang title ani magaron unsaon pagpangumbira, humanon gyud na nimo dili ilukso sa uban. Unsaon ang kanang balaod ug ang sugo, humanon na siya. Ang nahitabo manggod di ay gipakita sa ko sa espiritu mo ning nagilak ko kay limpyuhan ako ang mga pari ug mga pastor naaman po sa balaang kasulatan di ay Nagina niya. okay. Kabalo ko nga taas sila og pagtuon, ingnon naman ko nga wala ko nag-eskwela, ingnon naman ko nga wala ko nagsakripisyo, pero ang akong sakripisyo hayahay gani kay siya ako gani gamay ko base pagpaeskwelahon ko 30 ka tuig diha kay hayahay raman to, sige ra mo kag basa-basa. Pero kung palakton ka, patulogon ka, wa pagi kay sweldo 500 sagud na niya ani on bitaw lisod pagid among pamilya. Ambot sa una kung wala na imo dawat anak karon 1990 lisod na kay karon kay bisag ang simbahan karon mag-alagad ka dagho na magkwarta. Akong sabon pa dili na bakak mo to nga time amigo na ko sila mani mangita man ako kay tuod man gyud ko sa una. Sabi karon gani Katoliko jud ko, dili gyud ko gusto, wala nagpasabot nga laing reliyon dili maluwas, mas maayo pa gani sila boy kay magbasa sila alangan man kung mubalhin ko mura po ko kanang langaw pulag lubot. Katong naa sa laing reliyon basta nagabasa sa balaang kasulatan isa lang ang atong Dios. Kay dinhi mo po na ako natugkad dito basig basahon na nila sa Batikan tanan karon na mga tong gisulti sa Ginoo dili mabuhi ang tao sa panlamang. Mga tong naglibog na ko kaya ano man nanudlo man pug ko anak sa unak sa tawanon nga pagpumunjig na nudlo. Mga tong nagsigi kog Bible din goal kay ko sa kong sarili ano man basig wala din sa balaang kasulatan ang akong gisulti. Mga tong si Nick o katong silang di na sila gigamit raman to sila sa una ka para manudlo pod aron matuki na to. Gibuhat ako sang mensahero niya sa wala pa nako nabasa siya may magpili matingala siya nga masulti na nako niya. Di man ko magbabasa sa Biblia, diri ko nagbasa bagod ta sa Biblia. Ngayon nila nabuang ta basa sa Biblia, wala sila ang nabuang, wala man po ni ani ang nag-ingon nagbuang. Dahito giingon sa espiritu bulahan katong tao giing nagbuang nga magsulti sa balaang kasulatan niya giingnan ta nga mga kabos bulahan katong mga kabos niya sige taghilak diri tabang naigiposiso dad anong tagmasakiton niya ang pamilya wala sige tagpagtuop pagampo sultian mo tang gahilak ta dito bulahan itong nakilak nga nagtabang sa kato niya kabos ta mo tong pagproseso din dili nako nakasabot nako sige na mo kog sultian diri ra ko sa gawas sige lang gawas unya wala na kay itoy patambal ako kay panahon na sa espirituhanon mga posis mga na dito daghan man ang bad nga motintal kaya mga tao po din sa palibot daghan man pong gigamit kay naaman na sa balaang kasulatan day nga gamiton ang labing suod. Motong sige kung ingon, hoy ayaw mo paglipak, hoy ayaw mo balos ha. Nag-text na ayaw mo balos na. Bandi na to, di ba? Nagtudlo ko ninyo. Ayaw gimog suko. Tinuod bago na ilang gisulti wala man. Kay kung bad ta di untan ila nga nagaampo mangani ta sa kalibutan o naamang gani naamang kay mga military mo sa ingnon pamangay na gitambalan ako diri. Uy, pag-amping mo pag-ampo mo sa Ginoo. Nga unsa lang ipangalan nila dinhi. O daghan man kay atong gitambalan diri. Kabalo na sila, mga profesional lang uban, mga military uban retire na gani. Nga nakakita. Ang problema nako, nga katupong wala nagabasa sa Biblia, mao pod ang tuuhan. Unya, ang katupong naa sa simbahan
So ito man na sila sa ako sa una. Kung wala gani maglisod sila ako magailang duulan. Unya, gitambalan man pud na dinhi. Mao di ito ang giingon sa espiritu. Mugamit siya labing suod. Nya ang gamiton garbo. Kakog. Okay na. Karon kay naaman sila garbo kay naay katungod. Karon naa may sa garbo kay una-una. Mao nay gisudlan sa dautan. Kay ang yawa og God gisulti naman na kita man di ay ang makig-away ang tao. Naaraman na sila. Ikaw mo'y nagpili nga imuhang dawaton ang pagdumot, kasuko, paglibak. Kay kung naa na sa imuha, nakabalo na ka. Kinsa ang imong amahan. Natugkad na ko, nag-edad ko 53. Pag 57, nagsugod ko og tambal. Nag-anam na kong tugkad. 56, mo na tuboy nga gataping naman ko kay ang akong diskuhan. Ako naman gituman ang gisugo sa espiritu nga kwao na kay iya sabad. Mga computer na ko kay Nintendo pa to sa kwao nag-iya sabad. Akong negosyo, nag-anam-anam na ko uma-uma na okay na nang negosyo kay wa man na nigi pakuha kay plastada man na nya ingon pagani siya ang kiluhan kinahanglan gyud i-fix gyud na nimo gawas kung wala ka nakabalo sobraan pagani nimo mao man ang ginasulti niya mo na nga critical kay ko ana mo na wala pug ko gyud na dato nya nanay mutintan ako boy nana gani mo offer nako kwa ana kana madato ka gisulayan pud ko bisag sila anti nimo kani ako mga bata ingnan ako gusto mo madato mang kay bisan gani sa negosyo gitudluan po ko sa kalibutanhon nga mo na buhata tawan murag mo na tupod ang pagtintal nako nya dili man gusto akong pamilya nga madato gyud nga dato na kan dato gyud nga nagalingkod ka lang mo to nagasugod ko sa anay ato kung disko computer na gamay lang dili lang ko magpambog unya dili gid migid datoon kay kung naay magkinahanglan sa antini mo mapahula man na say mo offer pagani na unya tanawa karon si tanawa nito ang mga kwarta na sa tao unya maulaw naman mi maningil labi na kung mugot-mugutan mi mo na magtinanaway lang mi sa una magpulaw mi buhat og ice candy, ice water si unsa na lang ginagmay na dito si auntie nimo nagtudlo man na pa na mag-abot mi alas 11 pero nani nag-offer nako nga giingnan ko kanong kana man imong negosyo kapoy pero gusto magyud nako nga magpatulo sa singot mabalikon ko sa unang pagminyo namo gabay ko kabulakan dinhi almost 3.5 kilometers bike isakay na ko na si auntie nimo unya kabalo na ko to na ako i-apply yung motora na gusto ko mobalik gid ko na maglisod si auntie nimo kamay kami balay akaswito man na sa mga tao nya unsa pa to BMX pa nga bike nya sa subida kanina gi akong lawas nya katrabaho pa ko dagang kong uma pero kaluyan sugot naman po ka to patyon ko kung mamatay ko basi karon kung ang Diyos lang magkuha kapoy kayo sa kalibutan labi na karon nga ang espiritu gustong makiksulti o gamiton ko nya ingnon ko lang nagpaginog-ginoo pait kay boy pukawon pa kagabi na masakiton unya ang katong mga tao ng maayo na labayon pa ka ingnon kagbad ang katong nung gitambalan so ito man to kay naa dinhi unya katong mga taong naigarbo abi nilag mag-Bible ko dre naghalad-halad pud ko abi nilag mag-ampo ko di mag-blessing ko dre wala giampuan ra man na nga aduna po koy kuha mo nga suborno wala kamo suwito man mo wala may sige magtambal gani ko dre ako ay kamo suwito man mo magtabang pagani mo sa akong gitambalan diri pa nato manay suwito man na pakaon nun diri tanan kita pa usahay gawas atong uban nga maghatag nya hatag 20 Gs mo nang akong gika ko nila sa pila gid mong edad atong itong gisabay-bayan na kada espiritu katong gi nag-edad ko 20 anyos
Tama gitong ingon ni Diday katong sila man nung taa mo saksi sa ilang nakita nako nga nabaliman kay mo lagi na matuman po kasulatan kung ang kamot ug tiit dahil putlon pud matuman kasulatan mo nang padayon na takaron. Og sa imong pagdawat pila edad ni mato. Kami dawat og ginimo ang espiritu nga nambal na jud ka nagkuali ano. Edad ko mangno 56 mangno 57 no. 56. 46. 46. Idawat ginimo gipapuyo na ginimo. Wala pa ko ato kay nagatuon man ko gikan sa 46. Ako lang abi ko tambal lang ko. Tambal tabang lang ko nga tabal. Nya pag 50 is city 59 mo na to giingon nga aduna gitambalan na ako si Ulay si Diday anak na sila. Nya naama sa mission kay kwao man sila. Musakripisyo siya tulo ka tuig og imuon ako sila nga manood ta kay sulayon. Nya mao na to. Amo to kasaysayan dili na lang nako isa-isa kay human na to dito. Nya ako namang giputol karon kay ako na lang kay lisod man sila mo tong matumba. Kay mobalik man sa tawanon maluoy man ko nila. Ako na lang kay ang Diyos Amahan gusto man pud to ka sulayon kay ato amang giampo nga ulay makuha nila. Punto ng sakripisyo. Nya dako po sila katabang lang ko kay paspas to nga poses kung wala po sila magunsa man ko na to sila na galing lang kay natawanon na balik na sa history na matong sumisidod niya kay wala po to sila wala po ko nakadugang pagtuon nga dili day pwede nga ako magpaubos kung dili di ay ako di ay unta ang tinubdan man nang ako nakapainom og tubig diri man nang nakita dinhi sa chapel uban nga gipakita nga nagagas ang tubig sa altar. Ang uban ra pud to niya magpakita pod ako gani wala gani ko kakita nga mubuslot akong kamot ug ako mausab ko wagay ko kakita ko lang kamot nga mag-Bible ko kay mogamit man ko og tawil dili man kanang puti nga panapton dili man papel akong ginabasa kay espirituhanon man ta dinira mabasa na ko sa akong kasing-kasing mo nang magwali ko matingala mo nga murag nagbasa ko og Biblia kay naaman sa akong kasing-kasing bisag wala pa na ukab mabati nakita mo na sa espiritu kay espiritu may nagasulat niya na niya dili man na masabtan sa tanan boy di pa na masabtan mo kundi mo tong pag-abot tong kurito nako nag-edad ko 53 54 mo tong natapos na tong naghila ko di sa altar natong natabo si Uncle nimo kay nakatintal pod kay kinahanglan jud nga magbinuotan gyud ta wala na tong kwan kay sakit man gito siya gitugyan naman gito niya mo to naghilak gani kung ako na lang unta ang mamatay ya ningon man siya nga patintar gyapon siya kung kwan pasalamat man siya mo tong grabe akong bako ato nya giingnan pa gyud ko nga ako ay nagpatay ako kung mahimo lang kuhaon ako ang mga sakit sa mga tao kana magtambal ko boy na matigaw lang ko dungog ban mo maingon pa gani ko nol sumpay maingon pag sila ingnon pag ina ko ako ana lang na imong sakit pe kay maluoy man ko nila inana boy ang tinuod nga nagtabang magatugyan sa Ginoo bisan ako maingon ako kay kapoy kay diri kapoy kay ka magsulti maglimpyo ka sa mga kanunay ning balik og lapok-lapok nagamit sa Ginoo nya tan-awa ang mga binuhatan unya ingnon lang ko nga kabalo migud ko ingnon ko nilang wala ko naga-eskwela bubo ko kasi pero akong kasinatian mga din ang ingon to ni Father Mandi ako man iskutan siya nangutana ko sa Santissima Trinidad Holy Trinity ningon siya dol di gina matugkad tama gyud kay ang tao nga kung kalibutanhon wala sa binuhatan ang imong sinultian bisan pag pare ka nagsigig kag misa din ha pero ang imong binuhatan dili sibo imong sinultian mabuto ka motong poses din anhi magampo amahan namo anak sa langit diri lang sa putol sa liog diri lang tawanon ra na nga ang magampo gikan gid sa kasing-kasing amahan namo anak
Kay ang templo sa Dios ana sa kasing-kasing naalaman na dito, giblog naman na dito. Dalawa ko magsulti ko dili na ako pero naara ko ana. Pero kung mahimo dili na ako pugnan ako na kay ang tao ano nagigarbo. Labi na naase kahibalo. Karang kahibalo pagtuon man na boy. Okay. Musuko sila sa kuha. Pero sa tinuod, di ba nagampo ta diri para sa kanila, di ba no? Kaya ang Diyos na lang matang na to. May mga Ginoo pa sa iluwa sila. Kaya wa sila nasa ng gibuhat. Ayaw pa rin taon silang biyahe. Bisan ako, bisag kanunay mo, pagkig-away na ako. Yan na, basta isulti lang. Kuyaw ko nga espiritu magsulti kay pagutanon man ka, biblical man. Muna maghilak na po ko paguman. Mutago gani ko, dirira gani ko sa doyan, di kay ko magpakita sa kong pamilya kay nga naman. Nga namang ako may gamiton nga wala man ko ipasigarbo. Dili man ko alang doon. Nya gusto man ko magpaubos. Dili man ko gani gustong iskutan akong pangalan nga himuon ko lagdaygon. Unya kidugay man ka sa kuangkol sa simbahan, sa parokya. Napog kayo nakita nga mga anomalya sa mga pare. Normal lang na boy. Kay karon giyagyag naman karon kay kita man nakaabre sa sulat ni Daniel. Kaya itong gisakripisyo niya nag-aampo ta sa Ginoo nga tabangan ta karon masulti ang kamatuoran. Sila na ana maghukmanay. Kay ako kung maingon ko nilang na anomalya, nakasabot man po ko nila kay gisulti man po na nila sa kuwasaon na. Hindi nga sila tao naman po pero mo lagay din na pare nga magwali. Nalisod man Na kay maingon sila nga sila ang gisugo. Bahala na sila na ni manubag ana. Kung pasahon na nila ang sulat ni Malakias o Siyas o Mikiyas na sa Mateo na tanan si Jesus ang tinuod nga pare. Badili ko maghukom anak boy kay naman gid. may ganit sila kay pare sila, mga pastor sila. Naman mo sa Biblia, ang uban gibuhat nga pastor. Naman po yung mga pare na makasabot na tinuod ng espirituhan. Di man ko Ginoo. Maglisod gani ko sa akong sarili. Kaya akong kaakuhan naman pagsulti sa kamatuoran o pagtambal sa nagkinahanglan niya. Kung kulang o pagtuo, maunsa man ko. Nagatuo ko sa Ginoo pero akong tambalan wala. Maunsa po ko nga nagsulti ko sa kamatuoran nga ila kong tamayon. Di mo ko makigdebate. Taas mo na sila sa kuha. Unsa man kuno akong katungod nga ang nagatagraman ako ang espiritu. Miingon sila nga wa ko nagseminar. Miingon magid na sila na. Pero taas ko kasi natian sa una about Manila, Davao na seminar pero tawhanon layo ra ka isaw na karon boy. Layo ra ka gihatag sa espiritu nako. Ano na nga gidawat man ako ang espiritu. Tama gid ang giingon ni Jesus. Anak niya na siya sa kuha. Sa akong kasing-kasing siya. Kung kinsa ako kaniadto, musap sa akong pagbalik. Kung ikaw tamayon sa imong lugar, ako gitamay sa bako sa Israel. Dili enta ko magtuo na sa ako anak kay pinangga man ko dito nagawa na ko hiling ko. Di ay natuman jud. Ningon siya. Sa diyang dito na siya sa amahan, wala na nangita kaniya. Ako natuman karon. Mo nang nakasabot ko sa espiritu, natuman ing giingon. Natuman gyud. So dito na ako samahan, nangita sila sa akong kaagi dinhi. Wala na. Nangita sila sa akong kaayo di sa una. Nangita sila sa akong gipang tabangan. Sa una sa tawhanon ko, mga palahubog ko, puros barkada, ang akong mga barkada, nangita na ako, wala ay. Gingnan na manggani ko nila. So, pastor, usang daga na kayo. Unya, ang akong barkada ka mo. Ang katong nagatuo, nahadlok sa Diyos mo, no? Tadawaragod na, Dada, nung kamo nang naadin kuab ko ng mga kauban sa una. Kawas kani akong mga kauban sa una nga nagbulag na pud mi sa taas ka panahon. Niya karon Iman yan hidri gitambalan nga ayo. Unya ba pa pimiingon ako nga nilang pud nga tambalan. Ang problema kay dili man sila gusto mo balik. Man pud nga sige no dili sila gusto mo balik hadlok ayuhon. Ambot ipasabot gayon na sa lawas. Ayuhon ang ilahang mga sakit sa espirituhanon, mga paglaki-laki. Unang gawali ko day ka istorya, musulod si ang espiritu ang nindot ra ba kay magpakita
ikaw na lang anak boy kay lisod na kay kung magsulti ko kay ako man ang gigamit wa man ko kakita sa kuwara man kasing-kasing Daga na magipakita na. mo nung Mo-reflect. kung nito mo anak siya may ko Papa Jesus kanang dili man ka magpakita nila matuman ko no ang giingon niya ni Tomas dito sa magpakita sa labing ubos kung magpakita po siya atong tao nga naigarbo kay dili isulti ang kamatuoran tama di ang makakita ni Papa Jesus mahadlok pero kung agda o kung sa ibad makita di hubog ka na pasagday na kay hubog na pero kung Pabor sa kalibutan ng mga tao. si Kristo mo di si Kristo gipalansang sa cross natugkad gid nako karon nga sige di tag luhod sa cross na nagbuhat tag sa lawayon nga dili iya sa Kristo kita ang nagpalansang niya mo nang ang tinuod nga Kristohanon nagsayno sa cross naningkamot pod na mahimong balaanon tong katong simbolo sa lawas boy ang sulod ni ana unsa may simbolo ana Kristiyano sumusunod ka ni Kristo apan ang nagkaon anang Biblia anang hostiyas sumusunod ni Kristo plahubog libakira tigpakarong ingnon naglingkod silang kuranang pinasidunggan dako kay nagtulubagon boy mo na nga kanunay ko maghila kang ano man kung ako maglimpyo niya bahala na sila Papa Jesus bahala na sila unya mo nang isulti na itong kamatuoran mo na nga kung nakadungog ako naman ang isulti tanan kamo nakadungog isulti ninyo ni kamo ang mangita sa inyong kaluwasan ayaw mong tuo nga adunay tao nga magdala ka ninyo dito nga naman na sa Biblia panid-i susiha yang binuhatan sibo ba siyang sinultian kay daghang magbalantay sa karnero nga sila na hinoy gipakaon sige bantayan mo na akong kanunay gilakan boy abi nimo kanang tinuod na akong ingon mag-Bible ko dre kung kuhaon ko sa Ginoo subot na ko bisig karon kanon anak ang Ginoo magkuha dili man po kakuhaon na kay ang mahadlok sa kamatayon muad-an may nunoon kay pait kay magsulti sa tinuod boy Pait. dili man ko magigdebate din magdebate sa ako bahala mo magyaw-yaw sa ako sila o kamo ligo ako ninyo og hostiyas ligo ako ninyo og bendita ang tinuod nga espirituhanon apostoliko nagatuman sa sugo sa apostolis Tama gina. kaya tanawa ko sa nagatuman o nagalingko-lingkuran ng pinasilunggan mo na boy dili man ko maghukom pero di ay ang pulong ni manghukom mo nang swerte ra kay sa mga tao ron nga i-post nila ni ipalaplag nila ni kay naingon ang Ginoo ang gusto ka nako dapig ka nako ni dako kay nagbandi dili pud ka musuko nila pasagdaay nato sila pareha nang sighukom ni sa pangululuoy mangani si Duterte kay ikaw kuno dito lisod kay magdala sa tao boy basta mubadlong ka nga Diyos nun ka mo alagad jud ka kay gahi kay ulo ang mga tao pero sayon kay dadon ang tao kung imong daigdaygon sa ilang sala Dali ra. tapos imo hading dali na mo kaon mo na maluwas mo hatag mo ana dali kay na kay magtapok nimo na kay nga naman asayuha si awat sayo ra kay sa tinuod kung sabayan nimo sa ilang kinaiya dali ra kayo ang tao para sa una sabayan nako sila sa mag-inom dali ra kay nako daghang kag amigo karon kay magsulti ko sa kamatuoran kay dito naman siya dito kay iya mo to gid kaon mo kay dito di walay problema dito pero di ay inig-abot sa panahon ang pulong mang maghukom mo nang dili ko magsulti ninyo ha nga naluwas mo na dinhi ha mga matay pa lang tay ino ko wa man ko naluwas lagi kon buhat ni gid boy ana lang jud pagpaubos pagpasaylo dili ko makaluwas ninyo o kinsa na may ingon makaluwas niyo dito mo pero tanawa nagpagino-ginoo kung maingon gani sa luwas na mo kakami gisugo sila nagpakadaog sa Dios naman na sa Biblia walay tao nga makaluwas boy tiyanti ka ang makaluwas kanang pulong kay moonay gamiton sa paghukom di ba to anang nabasa diri no karon na ang ako natugkad mo nang kasaysayan ako boy mo na to akong kasaysayan mo ni isog na ko karon mosulti mga bahala na sila musuko na ko kay niingon man Ginoo bulahan man katong nagbuang ang magsulti sa balaang kasulatan bulahan katong awayon iya mga mao man ay mga import walay bili nga bato
nga bililhon na to kay makita ta nga magpaubos. Okay ra ko. Ya daghang kay boy ang mga kasaysayan boy. Masay bitaw ganiya murag na emosyon ko no. Tungod kay nauna-una anak ko akong kaagi sa una. Usahay gud mukaon lang gud ko og dahon sa bayabas ang dalan kay magbaklay ka dugay pud ang sakyanan. Kay may lang naitindahan. Naman po may budget basig lisod ang parokya sa una. Tagaan man po mi sa among pastoral coordinator. Nagtinabangay gud mi. Sig among pari na bilib gani ko sa man ang akong mga pinangga po na akong mga pari ay. Kay dagan po kong nakatunan nila. Mga igsoon, daghang salamat sa inyong paghatag og pagtagad ining labing mahinungdanan nga video. Og nagalaom ako nga inyo kining nasabtan ang tanan. Ug kamo na ang maghukom niini kay ako mismo nakasabot og nakasinati naman nining tanan. Ug busa aron dili kamo maglibog, please like, share og comment kung kamo adunay mga pangutana nga buot ninyong masabtan. Ug please subscribe and click the notification bell para kanunay kamong updated every time nga mag-upload ko og mga bag-ong upload videos. Salamat ug ang Ginoo sa kabuhatan ug sa kasaysayan. Mag-uban unta kaninyong tanan. Peace out.